Oarfish sunod-sunod nga nakitaan sa baybayon sa Agusan del Norte ug Misamis Oriental. Dili kuno kini maayong talimadon o signos alang sa katigulangan. Anihan dugang detalye. Nakurat ang mga mangingisda sa Luok 2, Poblasyon Carmen, Agusan del Norte tungod sa oarfish nga ilang nakuha sa pagpanagat. Sa Sabang, Barangay Manapa, Buenavista, Agusan del Norte, nakurat usab ang mga residente sa usa ka oarfish nga bidagsa sa baybay. Samtang sa Hingoog City, Misamis Oriental, gireport usab ni Barangay Kagawad Ronald Guanzon ang usa ka oarfish nga nakitaan sa ilang baybayon. Aduna kini gitas-on nga 3.4 meters ug timbang nga 20 kilos. Ang oarfish na ilan sa tawag nga Regalecus glesne kon king of herrings. Usa ka klase sa isda nga panagsalamang makitaan sa baybayon. Ang sunod-sunod nga paggawa sa mong matang sa isda dili kuno maayong talibadon tungod magdala kuno kini og kalamidad. Apan alang sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, nagpuyo kining matang sa isda sa mga lawom parte sa dagat. Ang ilang pagdagsa sa baybayon wala nagpasabot nga dunay katalagmang moabot, kundili posibleng naapektuhan ang ilang puyanan ilawom sa dagat nga napugos silang mupaduol sa baybay. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.